Maayong adlaw sa tanan, ani usab kita sa pag-share sa pulong sa Dios. Matud pa sa Matthew 4:4, man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. So sa atong nasadihan sa may aging pagtuo nato nga ang tao nga walay Kristo sa kinabuhi, patay, nahimong dautan, apan grabe ang kaluoy sa Dios, ang iyang gugma kanato mao nga iyatang giluwas, iyatang gibanhaw. O karon maghisgot ta about sa kaluwasan. So unsa ba ang kaluwasan or unsa bay pamaagi nga aron ta maluwas? Hinumduman nato ang katulang maluwas ang makaadto sa gingharian sa Dios. Unsa ba ang pamaagi sa kaluwasan igsuon? Maluwas ba ta pinaagi sa atong pagbinuotan? Maluwas ba ta pinaagi sa ato ang pagsisimba? Or unsa ba gyud ang pamaagi sa kaluwasan? Dire sa Efeso 2:8 ningon diri, kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. So kay pinaagi sa pagtuo. So ang pamaagi di ay sa kaluwasan mao lamang ang pagtuo. Unsa man pay tuuhan nga human na tagiluwas sa ta ni Jesus Christ 2000 years ago, atong tuuhan nga si Jesus Christ ang atong manluluwas o ang ato ang Ginoo. Mao na nga sa dihang motuo ka nga ikaw giluwas na, madawat nimo ang kaluwasan. So unsa bay basihan sa Ginoo nga luwason ka? Luwason ba kay buotan ka? Luwason ka ba kay maayo kang tao? Luwason ka kay hinimbahon ka? Kundi liningon diri, pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. So ang kaluwasan is grasya sa Dios. So unsa may but ipasabot og grasya? Grasya means unmerited favor or usa ni siya kakaluoy sa Dios or pabor nga gihatag sa Dios do dili ta angayan nga unta luwason pero kay naluoy siya nato, nahigugma siya nato, mao nga iyatang giluwas 2000 years ago nga kung mutuo ka nga giluwas na ka ni Jesus Christ nga siya ay mong Ginoo manluluwas imong madawat tungod kay gigrasyahan rata, no? Grasya sa Dios, kaluoy sa Dios ni ang Ginoo, wala siya nagtan-aw nga buotan ka, wala siya magtan-aw nga maayo kang tao, makasasala ka kundili grasya ra jud niya gikaluy-an ta niyang tanan unsa may ato ang mga sitwasyon, unsa may ato ang nahimo gikaluy-an ta sa Dios, mao nga gihatagan ta niya ning maong kaluwasan. So sumpay pa diri, dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. So ang kaluwasan is a gift, no? So maghisgot ta gift, dili na nato siya bayran. So di man pwede mingog, oh ako ning gift nimo ang cellphone niya, bayrin ni. No, dili man siguro, no? So gift gani walay bayad. So ang kaluwasan is a gift, wa na siya bayad, dili na ta magbuhat, magludluhod pa aron maluwas kun dili ato lang tuuhan ug dawaton si Jesus Christ atong kinabuhi ug atong tuuhan nga iya natang giluwas ug nianang pamaagihan madawat nato ang kaluwasan. Kay niingon dili kini inyong buhat. So nganong dili man sa atong buhat, nganong dili man sa atong pagbinuotan madawat nato ang kaluwasan. Niingon diri sa verse 9, busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga pagpaningkamot. So ang kaluwasan din nato dili na bunga sa atong pagpaningkamot kundi it's a gift gikan sa Dios nga atong madawat pinaagi sa atong pagtuo. Nganuman para wala daw makapasigarbo. Dili pud siguro maayo, no, kung mag-abot ta sa langit. Uy, salamat sis kay naadi ka sa langit. Naday po ka diri na langit kami. Then ka ako nagud ni buutan ba ko dito ko ano? Buutan ba ko dito sa kalibutan, hinimbahon ba ko. So ang mapataas ang imong kaugalingon dili ang Dios. Pero kung miingon ka nga grasya ra jud ni sa Ginoo sis na apo ko kay gikaluy-an ra bid ko sa Ginoo, gigrasyahan ra jud ko sa Ginoo. Mao nga na ako nadawat nako ang kaluwasan tungod kay nituo ko nga luwas nako. So unsa bay proof nga miingon ta nga pagtuo lang gyud ang makaluwas sa tao?
nakabasa man siguro ta sa Biblia about sa duha ka tulisan nga katapad ni Jesus sa dihang gilansang siya sa krus. Si Jesus gilansang pero kani mga tulisan gibitay ra kanang gihukot ra lang kamot, gibitay ra sila kay mao gyud na ang death penalty sa Israel kanang ibitay sila sa krus. Sa ato des Pilipinas mao tong sila elektrika then niabot na pud og lethal injection. So ang duha ka tulisan matud pa wala gyud ni pangalan for your information, no? Wala gyud ni pangalan sila nga ginganlag Istas Dimas, wala gyud. Dili ka makabasa sa Biblia sa ilang pangalan. Ug niingon ang tulisan diha sa iyang wala nagbugal-bugal ni Jesus. Oy, Ginoo magkakala luwasay mo ko galingon ug luwasa pud mi. Nya niingon tong tulisan siyang tuo niingon ayaw pagbugal-bugal kita deserving ta nga ilansang deserving tang ibitay kay makasasala ta pero kini siya wala ni siya sala ug niingon ang tulisan sa iyang tuo niingon ni Jesus Ginoo hinumdumi ko kung maghari na ka sa dihang mayon siya Ginoo gi-acknowledge niya nito siya nga si Jesus Ginoo makaluwas niya nga one day matud pa niya kung maghari si Jesus sa iyang gingharian hinumduman siya. Unsay gitubag ni Jesus, wala siya maingon nga, oy dong, tulisan makang dako. Pag binuotan sa bayari sa tong imong mga gipang tulisan, wala. Unsay gitubag ni Jesus, karon dayon uban kanako sa paraiso. Automatic pasaylo giluwas ni Jesus ang maong tulisan tungod kay nituo pod ang maong tulisan nga si Jesus makaluwas niya nga si Jesus hari o Ginoo kay tungod nakadungog siya about na ni Jesus. Siguro mangutana mo, unya ma'am, kung luwas na, di na gyud ta makasala. So, ingon diha, dili kumukay nituo ta, midawat ta sa kaluwasan, dili na makasala. Tungod kay buhi pa man ta, so na gyud 5 times makasala ta. Sa may buhaton maghinulso lang gyud ta ug padayon natong kuptan ang kaluwasan nga atong gituuhan. So kay pagtuo ra man day makaluwas, ma'am, para sa pareha sa tulisan. So pwede pa di ay ko nga mag kinabuhing daotan, pwede pa di ay ko nga maghubog-hubog, pwede pa di ay kong manulis, pwede pa di ay kong magpakasala kay luwas man ko kay dito man ko nga luwas ko. So pwede pa di na. Pero naapa dire, relax sa diha, no? Igsuon, yung dire. Sa verse 10, mga binuhat kita sa Diyos, o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus, aron magbuhat kita sa maayo nga mo'y ang tuyo, alang kanato. Unsa di tuyo ni Jesus, nga giluwas ta, giingon dire, aron magbuhat og maayo. So, katong tulisan, nginituo ni Jesus, nga Ginoo og manluluwas, wala na to siya chance nga maghimo og maayo tungod kay patsyunon naman siya. But naluwas siya pinaagi sa iyahang pagtuo. Pero I do believe kung naapa to siya chance nga mabuhi, maghimo na gid to siyang maayo. Pero kay kita karon buhi patang dako or napatay chance magbuhat og maayo, ningon siya diri sa dihang ikaw naluwas na, mituo ka nga luwas na, magbuhat kita sa maayo nga maituyo ni Jesus nga giluwas ta, no? So kung sa una nahimong dili maayo ang gibuhat nato sa dihang nituo ta nga luwas na, maglain na ta, meaning maghimo na tag maayo para sa Ginoo kay mao na iyang katuyuan. So for example, no, ang usa ka tawo nga utangan anya di man siya kabayad siyang utang, so somebody ningon nga akong bayaran na imong utang, ayo na pangutang ha. Anya mao to nga gibayaran niyang utang pero ning balik ra pud gihapon og pangutang na maong tao. So dili nga na ang gusto sa Dios. Sa dihang naluwas ta sa dihang mituo ta nga giluwas ta ni Jesus Christ, musunod na dayon ang pagbuhat og maayong buhat. So unsa may mga maayong buhat sa before di ta ganahan mo basag Bible karon mo basa na. Before di ta musimba karon musimba na. Before di ta magampo karon magampo na. Or unsa pa nga mga maayong buhat nga para nimo maayog yung buhaton ug according pod sa
pulong sa Dios. So simple ra gayud kaayo sabton igsuon ang kaluwasan or yung mathematics or formula sa kaluwasan nga ato ang nahisgutan. Kun doon na kay pagtuo nga si Jesus atong Ginoo ug manluluwas ug giluwas sa ta dugay ra nga panahon 2000 years ago, ang imong pagtuo equals kaluwasan, mamunga og kaluwasan sa dihang ang tao miangkon ug mituo nga luwas na maghimo na og maayong mga buhat. So ang maayong buhat dili gyud na siya isalikway kay mao na ebidensya nga ikaw nahimo ng giluwas sa Dios.